Hi, mga unoy, karong adlaw magtudlo ko ninyo bahin aning lihi sa bata. Wow! Bag-ong gipanganak. Inyo ning sunugon. Kaning tunok sa kawayan o kaning dabong. Dispes kaning naa ang iyahang uling, inyong kupugon, inyong hipuson. Pananglitan kung buros ang inyong asawa, inipag Ay, mga unoy, abi ninyo, kaning naang dabong, kaning tumoy sa dabong, magdabong ing anak ka habog, putlo ninyo ng tumoy, o iipon po ninyo ning tunok nga kawayan, inyo ning sunugon, kaning tunok sa kawayan o kaning dabong. Dispes, kaning naa ang iyahang uling, inyong kupugon, inyong hipuson. Pananglitan kung buros ang inyong asawa, inipanganak sa inyong asawa, ang bag-ong gianak nga bata, dili pa kakaon og luto, pwede kani mo pakaon ninyo. Kay para ni sa lihi, sa ngipon, o kana pong basta lihi ni sa bata nga bag-ong natawo. Para ni sa lihi sa ngipon sa bata. Sumala god kaning dabong, perti ka daghang tunok ang kawayan, pero kaning dabong mutaas jud siya padulong sa taas. Musuliot jud siya. Muna, kani pirti ilihi ning dabong o kaning tunok sa kawayan. Pareso ninyo ni. Ngayon na apayoy kaduha. Kaning tunok sa buli. Kaning tunok sa buli. Muna ikatulo nga pareso ninyo. Tunok sa kawayan, tunok sa buli o kaning tumoy sa dabong. Inyo ning sunugon, dayon kaning iyahang tunok, sunugon ninyo ni, then ang uling inyong hipuson. Isagol ninyo diri sa dabong ug aning tunok sa kawayan. Kaning tunok sa buli, tunok sa kawayan ug kaning tumoy sa dabong. Abi ninyo mga unoy, kaning na ang dabong, tan-awa lang ninyo nang punuan sa kawayan. Perti yun ang pakatunok, pero mangita yun siya og lutsan na niya nga maabot yun siya sa taas. Pero isa, maayo ni ilihi sa bata nga bag-ong natawo. Kay bisan unsa ka kuan sa ilahang lawas, doon na yun sila maantiguhan nga mulusot yun sila. Kanang iyang pangutok, nga mantigo yun sila maghuna-huna nga mo, doon na yun sila lutsanan. Bisan unsa ka lisod. Kay kaning dabong, mulusot yun ni sa bisag unsa ka tunok. Kaning dabong, sunugon ninyo ni, iapil ning tunok sa buli, o kaning tunok sa kawayan, kaning tunok sila magpares, sunugon ninyo ni, then ang uling ani inyong hipuson. Pananglitan kung buro sa inyong asawa, inig panganak, sa bag-ong natawo nga bata, sa di pa pakaon ninyo og luto, kani mo iunag pakaon, ihidid ninyo sa iyang lagos ana, then ipakaon sa bata. Kay kani, mo nilihi sa ngipon, og lihi po ni nga, dali siya makasabot. Mga unoy, abi ninyo, kanang itlog po sa langgam, pwede po na ilihi sa bata, sa iyang ngipon. Kanang makakita mo itlog sa langgam, kuhaon ninyo na, dayon pagka mga lasay sa hapon, inig pamatong na sa manok, mangita ka og kanang, kuan, kanang naang bangag sa haligi sa balay, tan-aw nimo daan kung naay bangag, igong maarang ang itlog sa langgam, inighulog nimo. Dayon pagkaalasay sa hapon, inig pamatong na sa manok, dayon ikaw ra usara og katong bata, imong kugoson ana, katong itlog imo tong ihidhid sa iyang lagos ana, katulo, dayon imong ihulog sa bangag, magtalikod ka sa haligi, dili nimo tan-awon. Pagkahuman ni ana, mutindog lang ka largo, di na ka magtan-aw-tan-aw paglingi-lingi. Perti po na ilihi sa ngipon sa bata, kako nakasulay yung anak ni Jilly. Akong gikanan sa una. Dili yun magluya ang bata, anak. Manurok ra iyang ngipon, wala yun nga nang magluya-luya, magtae-tae, ang sabi magdanat, wala. Iskira ang bata. Pero ikaw, katurang kamurang duha sa bata, sa balay. Dili po nang naang, kung kay masuhong man, wala kay kauban. Na mo na'y maayo, unoy, sa mga paglihi sa bata. Kung ganahan po mo, unoy, mga unoy nga, maglihi og unggoy o kanang mga dukot, pwede ra pod, pero kanang unggoy kusog kay magambak-ambak og kawatan pa jud unya. Oh no. Then ang dukot pod Dili po gahi kay ulo. Mudukot og imong sultian. Bisag kung saan imong istorya, dili mo sanong kay dukot manggod. Kamo mga unoy, o ganahan mo mulihian ang mga unggoy, o kanang dukot, tara, kamo na lang manguha, daghan sa lasang. Kay ilihi mo puno sa uban god kanang kuan unggoy og dukot. Pero kami ano ako nagliha na kay mo dukot then unggoy kawatan kusog pa yun mo ambak-ambak. Nya nindot man na inig ambak niya. Inig ambak mabalo kag kuan di no piang pero lihok kayo. Balo kag buyag. Nya maswertian lang nga kusog ra mo ambak. Amen lang maswerte ang kusog mo ambak di lang mangawat. Kay kasagaran sa unggoy god mangawat man. Na dili na lang oy. Di na lang na. Tao. May panglihian ang unggoy mangawat man. Wala na nailabot. Kay maot na. Pero basin ganahan sila kanang kusog mo ambak. Kung ganahan mo kusog kay maambak, hala, paglihin mong unggoy. Makulabting anang kahoy. Musa, kamo mga unoy. Hala, pagama na mo bata. Panganak na mo, ug na kayo, na mo yung mga asawa. Kaya na na yung mga lihi. Tudloan na tamong lihi. Nang salamat sa paglantaw sa akong vlog mga unoy. Naot nga dili mo maundang sa pagsuporta nako. Ayaw kalimot sa pag-subscribe.